Panahon nga nangayo tag hinabang sa Ginoo mga igsoon. Giunsa nato pagpangayo og hinabang niya. Pinaagi sa pagampo. Yes, prayer. Munang karong adlaw mga igsoon, karong Domingguha, mao ni ang punting sa atong pagpamalandong karon, the importance of prayer. Mao nga gipasabtan ta unsa man diay nang magampo ta aron panginaot nga kini makahulma nato og tukma nga kinaiya proper attitude at praying nga dili ta maysama sa mga pagano sumala pa sa atong Ginoong Hesus. So what should be our attitude at prayer? So dili ni mahulma kung dili ta masabtan nato unsa man gud diay nang prayer. So muna mga igsoon, mubalik tas ato mga pagbasa kay ang atong first reading ug ang ebanghelyo mao gyud ni ang gipuntingan nato, pagampo. Then ang ikaduha nga pagbasa naghulagway nato maunsa ta mahisama sa ato ang pagampo. Meaning unsa may mahitabo nato kung magampo ta. Kinang mahibalutan niini mga igsoon, no? So nang mubalik usa ta sa pagpanabot, unsa din ang pagampo, arita sa first reading. Unsa gihulagway nato mga igsoon? Si Abraham ang atong amahan sa pagtuo. So kay amahan man nato sa pagtuo. So kung unsa gani iyang attitude at prayer, iyang kinaiya sa connection, relasyon nato sa Dios, mauusab unta kini ang mahulma nato. Mahulma nato. Nya kining mga prayer mga igsoon muni okasyon sa diha nga dunay syudad nga ginganlan og Sodoma, no? Sodoma og Gomora nga papason sa Ginoo iyang silutan nganuman tungod sa kadakong sala nga ilang nabuhat mga igsoon nga ang ilang mga kinaiya o pagkinabuhi wala na gyud mahatukma, wala na mahatukma sa kinabuhi nga nadawat sa Dios mga igsoon. Mao na nga iyang buot laglagon kining maungan na sudara o gani sigon sa ato nabalan nalaglag gyud mga igsoon. Unsa may sala sa Sodoma? Kung mubasa mo balik sa Biblia mga igsoon, muna iyang masala. Lalaki nakigilawas og lalaki. Mo po babae o babae, ya, mga minyo, maghulamanay. Tadahan, maghulamanay. Ya, makigilawas o hayop, bestiality. Ug uban pa nga mga buhat maison. Meaning, wa na gyud maghisgot tag moralidad, wa na gyud zero na ba? Immoral na. Nya mo nang buot laglagon sa Dios. Unang dini, gipasabtan po ta, may tungod ni Abraham, kaysa gikahimutan man sa Dios ato pabalaan nga tao, nagampo alang sa katawan sa Sodoma. So mo po dahil ni ang prayer po dahil mga igsoon sa mga balaan, muna gitawag to sa inis pag-intercession of the holy people, no? Kanya mayutag intercession, kana bang mo intercede, kana bang, o kato pa na istoryan, mga bugado ba, para nato ba? Na magpalaban ta nila. Muna atong tradisyon, ngano ta nga maghangyo ta sa mga santos, mga igsuon atong nangabalaan, nga tuan na suod na sa ato ang labaw magagahom, nagngayo tagtabang nila to pray for us, nga nagpanaw pa. Mauni sa ang inuntang dugukan ni Ana, nga si Abraham, nagampo alang sa katawhan sa Sodoma. Nya unsa man ang iyang pagampo may suon? Dini ta gipasabtan nga ang pagampo diay mga igsoon is mao ang pagpakighinabi sa Dios. Prayer is talking with God. Tato pa mi kang nakighinabi, gapasabot na sa English pa dialoguing. Nya kanang dialogue mga igsoon lahi nas monolog. Kay kanang monolog, ikaw ang gasulti, ikaw ray paminawon. Mao man ay monolog. Na di ka maminaw ana imong gisultihan. Pero sa dialogue, lahi. Ikaw nga nakiginabi, mupadayag ka sa imong kaugalingon o sa imong mga kaigwaos, una-una, apan maminaw po ka sa imuhang gika, hinabi, dili ba?
Muni gibuhat ni Abraham. Nakighinabi siya sa Dios. Iyang gipadaygan ang Dios sa iyahang kahigwaos may tungod sa katawhan sa Sodoma. Apan naminaw usab siya sa kabubuton sa Dios. Nya tan-awa mga igsoon ang attitude ni Abraham sa iyang pagpakighinabi, iyang buot niyang may balan unsa may kabubuton sa Dios. Ang prayer is dili pagpamugo sa Ginoo nga ang Ginoo mag-usab sa iyang kaugalingon. Kay mao ni ang prayer sa mga pagano mga igsoon nga ang ilang Dios muuyon sa ilahang kagustuhan. Munang tan-awa ng mga pagano magampo, di ba, apil pud ang suborno. Muni ito makaraan ba, suborno. Balo mong suborno? Magaladhalad dayog mga puting baboy, puting manok. Yan na pa ito yung mga kuan pa sa ito, mga tao pa gihalad kani ato, mga virgins, mga bata, aron lamang nga ang ilang Diyos muuyon sa ilang kagustuhan. But no, a believer is different. Tungkol kaiyang giilang ang Diyos labaw niya, gapaubo siya, mamati siya, unsa man ang naasa Diyos mo. Si Abraham, unsa yang gingon, Ginoo, pasaylo ako ha, ay lagyog kasuko, tawo lamang ko, mupahayag ragod ko. Di ba mo na kalagmit, igamit ni Abraham? Sa ito pa, wala siya makigtupong sa Diyos. Iyang gidawat ang iyang kaubos. Naon sa iyang pag-ampon, ngutana siya, imo ba dahil liglago ng Sodoma kung panitag na ay kaliman katao ditong matarong, 50, sa Espanyol pa, no? Kaliman, 50. Doon siya gingon sa atong Ginoo o sa Dios. Dili na ko laglagon kung na ay 50. Nya kini mga igsoon, kung kanimo nga pag-ampua o tubag sa Dios, mao gyud ni ang gipalanog sa atong Ginoong Hesus. Sa iyang pagpadayag nato sa dakong gugma sa Dios kanato, kadumdumo, dahil pagtulunan atong Ginoong Hesus nga gagamit siya sambingay. Kadiin, ingon siya, usa ka tag-iyang uma, nagsabod siya sa iyang binhi, sa iyang uma. Tong mga trigo ba? Unya pagkagabi pod ang iyang kaaway, nagsabod pod sa iyahang binhi, mutong sagbot. Unya, wala mahibal-in ni siya, na ilahan lamang kini sa diyang nitubo na ang sagbot o ang uhay, kaduaw kaning trigo, kadumdum mo anak. Kaya sa bata pa, di mo na mailan, kawa manay, di pa man na makapadayag siya kaugalingon. Apan pagtubo na, pagdako na, pagpadayag na, sa iyang pagkasiya, na ilan ang sagbot gikan sa trigo. Unya, usa sa mga piniyalan, miingon siya ang agalon, busing, saman among ibtoning mga sagbot, unsa ingos tag-iya, ayaw, kay basig maapil unya ng mga trigo, sagdahil lamang nga ato silang patubuon dungan human sa aron na pabusting ani, ato na silang lainon, kadumdum mo ana. Diya mga igsoon mo makasabot nganong atong simbahan, nanghingusog yun nga dili maayong pamatyo ng mga dautan, nganong man kay maapil niya ng mga inosente. Ilabi na gulay kwarta. Dili ba? Maura po ni ang intercession ni Abraham. Yaman niya Ginoo, ang kabubuton sa Dios dili. Tungod lamang sa mga maayong tao nga nahaipon, matarong nga tao, naipon sa dautan. Apan, nahibalo mas Abraham, magyud kabot og 50. Mutong nihangyo na po sa Ginoo, panalitan Ginoo nalay 45. Imo bagya pong laglagon, tungod lamang kay kulang og 5. Di ba yung anak matataw, mahangyo kita, sigurista kayo? Oo. Naon sa may ingon sa Ginoo, dili. Kung naay 45, nya kay wa magyapong kaabot. So nagsigig ampo si Abraham hatod niabot na lang magpulo. Sabi sa kung saan pang Abraham pagpaubos, kay wa mong kaabot og pulo, kay ang matarong nga gikamutan dito si Dios ang pamilya raman ni Abraham. Nya wa may anak si Abraham, di duha ra silang Sarah. Saon naman na ron. Pero din itag lagwayan biso nga mauday na ang pag-ampo biso the nature of prayer, the essence of prayer is dialoguing with God.
nga tinuod magpadayag ta sa usa atong mga kahigwaos mga pangunaw na panghinahanglan ngadto kaniya apan atong pag-ampo dili aron ang Dios mag-usab sa iyang kaugalingon ug mununot nato, but our prayer is listening unsa may kabubuton sa Dios alang kanato. Mabitan ng mga igsuon sa ato ang ebanghelyo karon, guys, good pod og pag-ampo. Diin kita gihulagwayan nga mga tinun-an sa atong Ginoong Hesus mihangyo kaniya sa iyang giingon nga tudloi mi sa pag-ampo sa mga sihuan nagtudlo ko sa mga tinun-an. Nya kining maong pag-ampo mga igsuon nga gitudlo sa atong Ginoong Hesus sa mga tinun-an, muni kita to Christian prayer. Sumala pa sa mga tao nga nag-analyze ani nga prayer, ningon sila nga kaning mao nga pag-ampo gitudlo sa Ginoo mayson is a perfect prayer. Mugi ingon perfect. Natural nga perfect kay ang Ginoong Hesus miani man aron paghingpit sa tanan. No? Nya kining mao nga prayer mayson muni nagdala nato consciousness. In other words, sa ato din pakighinabi sa Dios, makita nato atong kaugalingon atubangan sa Dios ug kinsa ta panghinaot nga dunay change of awareness, change of consciousness nato mga ikot kinsa ug unsa ta before God. Mabitan lang sa atong balikon ang atong aman sa pagtuo sa diyan na sa atubangan sa Dios, iya yung giangkon nga ubos lamang siya, tawo siya, muhangyo ra gyud siya, dili kay mamugos tas Ginoo. Ginoo, muhatag yung kung usa ka kwadya istasyon sa cross basta kay makapasar las board exam akong anak. Pagano nga kinaiya mga igsoon, who we are to bribe God. Kinsa ta nga musuborno sa Dios aron lamang matuman ang atong gipangayo. Maubita na mission in prayer, first is gipa-recognize ta aron nga ang unsa ba atong mga yungo isalig nato ang tanan sa Dios. Ang tanawa atong balikon unsa man pag-ampong gitudlo sa atong Ginoo, mutang ni atong Ginoo, kung mag-ampo mo ingnan ninyo niini, amahan. Tiyaw mo na. Iyang gipatawag ang Dios og atong amahan. Nganuman, aron nga sa pagkanunay itong pag-ampo sa amahan, mag-amgo ta nga kita iyang mga anak. Ha? Sa matag higayon nga mag-ampo tag-amana mo, mag-amgo ta nga iya tang mga anak. Nga sa ato pa, sama og anak mga igsuon nga gakinahanglan sa ginikanan, di ba musalig ta sa atong ginikanan, musalig ta sa ato ang amahan, musalig ta sa atong inahan, unya gawas anak pa kung nitinuta mga anak niya atong tahuron ang Dios, maminaw ta niya, di ba? Pero subok kayong pamalandungon karong panahon na mga igsoon, daghan karong mga binunyagan, wa na'y pagtahod sa ilang ginikanan. Nga naman, bata pa, nindot ta kayo, kay gipasunod daan ang mga anak, nga mutahod sa ilang ginikanan, apan gipa-eskwela, mampog eskwilahan, nga nagtudlo po, nagsulsul nga, ikiha ang inyong ginikanan, kung magsupak nas imong children's right, kay inyuhang freedom, inyuhan ng right. Maunang mga igsoon, kung di na ganit ta kabalong mutahod sa atong mga ginikanan, di kita kabalong mutahod sa Dios. If we cannot become obedient to our parents, di kita may mong obedient ngadto sa Dios. Nganuman, kay atong mga ginikanan mga igsoon, maunay timaan sa dili makita nga Dios nga nagpaambit sa ang kinabuhi o kanunay nga nag-amuma dinhi kanato. Apan subo nga pamalandungon usab mga igsoon, daghan purong ginikanan di pud mo angkon sa ilahang anak. Nganuman, mga ginikanan gapabunyag sa anak, dili makadala sa ilang anak, mismo lang ani bisag pagsimba lang. Asab na inyong anak, dapadir, masuko, mag-amo, bukawon, masuko niya. Yung
nganong di man lagi masuko og classmate maoy mo pukaw ug manlaag sa lag-asa. Ngawa man na maghatag og balon nila, kamo man naghatag og balon. Why can't you claim your children? Nganong mahadlok man tag mo claim sa atong mga anak, mga igsoon? Why? Muna dakong pangutana. Nya mga anak, nganong di naman ta kabalong mutaw sa atong mga ginikanan? Why? Kasa naman pagtulunan ang miabot dinhi kanato. Iya na sa yawa, mga igsoon. Kanang di ta patahuron gani sa Dios, di ta patahuron sa atong mga ginikanan. Mao nang maisod diya sa atong Ginoong Hesus, gipalanugan ta nga ang Dios mi-claim, mi-angkon nato balik humanta, giangkon sa yawa, gibalik tag-angkon sa Dios maisod pinaagi sa atong Ginoong Hesus. Mobitan ng diya sa bunyag, tanawa human sa bunyag, pagkatapusang pahimangno, di ba ginang ginikanan, kining inyong anak nga nabunyagan, gitawag niya sa karong nga anak sa Dios. Kaysa pagkatinud, anak magita sa Dios, kaya ang kinabuhi katong nadawat, gikan man sa Dios. Tungkol kay anak ta sa Dios, giingnan pa kita, mga anak ta sa kahayag, dili ta anak sa kangit-ngit. Kinsa man ang mga anak sa kangit-ngit, mo nang mga anak sa yawa, mga igsoon. Mo nang naa sa mga bakak o sayop nga, mga pagtulunan o prinsipyo. Mo nang diha ni Kristo, gipalanugan ta, giangkon ta sa Dios nga iyaha. Mo nang aron di ta may salaag, mo nang gipatawag ang Dios og atong aman, the new consciousness. Nya unsa pay giingon dinhi? Simbahon unta ang imong ngalan. In other words, ang ngalan sa Diyos, moragoy atong dayigon og simbahon. Kaya kung di na ganita makadayig sa Diyos, mayson, lahi na ang atong dayigon. O di ganita makasimba sa Diyos, ang iyan ng kaaway, maunay atong simbahon. Tanawa ng di makasimba Diyos, di ba ang kwarta mo igisimba? Tanawa ng dili kasimba og Diyos, mga politicians mo pa'y gidayig. Pulo pak, di daog nga ng limbong. Mao ba na? Muna'y mga anak sa kangit-ngit, mga igsoon. Nakita mga anak mantas kahayag. Munang di na ito nagkamuna. Ang prayer, therefore, may gitulos atong Ginoong Hesus, is aron makakreate ni nato og consciousness. Kinsa da ita sa atong pakigrelasyon sa Dios. Nya, ang ato, para gani, nga matuman ang iyang kabubuton kay ato man sang aman. Mubita na sa second part, ang atong Ginoo naghatag og sambingay. Sambingay, pagpasabot nato unsa kadako sa gugma sa Dios kanato mayson nga kung mangayo lang ta na iya gyud ang tagaan. Di ko siya magpanukog tabang nato mga igsoon. Mabitan ng giinan sa sambingay sa istorya, naabay amahan din manghatag og tanga kuyang anak mangayog pan, umuhatag og bitin ko mangayog itlog. O nabali di ay, basta mura na. Pero sa giingon sa atong Ginoo, kung kamo nga mga dautan, kabalo kay mo maayog, muhatag og kaayo sa inyong anak, unsa pa katong inyong amahan nga tuas langit? Nganong mo ni ang consciousness nga gihatag sa atong Ginoong Hesus maysoon aron makahibaluta nga musalig mutuo aning mao nga Dios. Kay kung mutuo musalig na tanining mao nga Dios maysoon munang magkinabuhi na ta dinha sa iyang kabubuton. Ug mo ni gipasabot sa atong gitawag og Kristohanong kinabuhi nga magampo sa pag-ampong gitudos atong Ginoong Hesus nga may sama tani Kristo, tanawa si Kristo sa pagpuyos kalibutan. Kansa man kabubuton ang iyahang kanunay nga gituman. Ang sa Dios, mabitan ng tanawa, unsa epekto ang atong Ginoong Hesus, tinuod, matuod nga Dios, apan matuod nga tao, misumitir siya sa iyahang ginikanan. Nagpaubos siya, nagpaagak, nagpahulma sa pagkatawhanon, sa tawhanon nga ginikanan. Tanawa unsa epekto tungod sa pagtahod sa ginikanan dako kaysa pagsalig sa Dios
ang langit ng amahan. Nya kumaw niya ang mahulma nato mga igsoon, mananigi pasabot nato sa atong kinabuhi sa pagkabinunyagan. Mabita na nga gipahinumduman ta ni San Pablo mga igsoon in the second reading, no? Ato ang balikon pagbasa, no? Sulat ni San Pablo nga to sa taga Colosas, unsa iyang giingon sa mga early Christian sa mga binunyagan nato kita karon. Niingon sa mga igsoon, sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo uban ni Kristo. O sa pagbunyag usab kaninyo, gibanaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Mo kini gipahinumdom nato mga igsoon. Mo bitaw nang giingon nga sa bunyag nangatawo ta pag-usab. Tungod kay sa pagbunyag nato sa kamatayon ni Kristo, kita na uban tag kamatay na niya dinhi sa kalibutan. Muna nga si Kristo kay patay niya sa kalibutan, nagpakabuhi sa ning kalibutan na alang lamang sa Dios aron makauban sa langit. Di ba maumang pud ni unta natong mga binunyagan? Ngano man tang kapabunyag nagpakatawo ta pag-usab diya aron nga magkinabuhi taning kalibutan na nga ingon nga iya nga mulupyo sa gingarian sa Dios, sa iyang pinuy-anan sa langit. Mabitan ang dini sa second reading, gipasabtan ta nga kita mga igsoon, gipasaylo na sa atong mga sala. In other words, gilugti na ang talikala nga nagbugkos nato ang sala. Christ give us our freedom from the slavery of sin. Aron mahimo tang mga katawhan nga gawasnon nga magkinabuhi na diya sa espiritu sa Dios mga igsoon. Munang manghinaot kita nga sa ato kanunay nga pagsimba o pagampo ngadto sa Dios mga igsoon. Mao kiniunta ang mahulma nga attitude nato in praying. Nga magamgo ta kanunay sa kabubuton sa Dios alang kanato. Bisan tuod na atay makaiguos atong ipadangat sa Dios apan maminaw puta sa iyahang kabubuton alang kanatong tanan aron panghinaot nga sa ato nga pagpaningkamot pagkinabuhi sa kabubuton sa Dios magmadaugon unta kita sa ato ang panaw sa kinabuhi sa bugno sa kaluwasan ug maato ang gisaan nga ganti nga pinuy-anan ang langit sa kinabuhing dayon. Amen.